unboxing video saan Air Purifier. Mao ni. Hello guys. Basta ga-unbox namin dire ay mo pagbuot. Tan-aw lang mo dia. Ang soday guys kay kuan na ay say nga ni brochure. Instruction day guys. Tara guys. Instruction na guys. Instruction how to use air purifier. Nasa foam. Mao na guys. Nasa murag tingkoy-tingkoy sa kilid. Yes, ang muna gawasan ng hangin. Nya, mao na siya ang power button siguro ni. Oh, mao ni power button na kani negative ion release. Nya, tara output niya duha ang iyang kuan, iyang USB charging port tara. Ang sud pag dire kay naa pa siya sud. Napay foam. Iyang charger. O cool kay katanaw na ni nabitay-bitay. Murag 90s ang feel. Chain with train. Nanaga pun siya foam. Kanya mo na importante siya ang foam. Mura na yung kahon. So ang suod tanan mao ni. Mura na yung suod tanan sa box. I-zoom out kan kita tanan. Ano nga makita ng bututan mo? Suma. Palit na air purifier. Ato pag i-inbox. Manang tag-unbox ato i-box. Mura din siya na. Nabaligyan natin. Ay, nagsulting price.